Salo. Malo. Mami. Ayan ako tanawan na sama niyo. Ana, inside na, Lord. Oh, six! Sabi, siniswimit sa doon eh. 8-4. Power na yun eh.
Waso lang. Ito nga, bro. Kan mo iro ba? Oh, tulog-tulog siya. Wala po, linya. Ay! Nagmeme. Hindi na laban. Pre! Ano ba? Awa, wislong na kami. Oh, kadoy, kadoy, kadoy. Wabot sa bla. Ay, kamay. Uy. Ay! Ruben. Ando na eh. Awa! Ay, tarawan. Pre! Diyos mío, Marimar! Oh! Basakwan. So! Managsara. Oh, kumanha. Oh. Bor, awa! So! Bur! Bur! Ang tipo ni Tia. Hey, bye. Hey, kau nak kong kita. Nang bata. Hey, may pinabasa ba? Udah, bas. Ay, babar. Magak, Ay, sorry ah. Wah. Oh, sorry. That's my fault.
po dari. Uy, iwasan! Ay. Mayulit yung diwa ka mata dari. Labaw po. Yut, lagi ko na po. Ay, sumas arang ito. Ano? Eh, Ay, bye! deserve, patay na kanan. Eh, Dong, jangan dong, dong, dong. Pak. patay sa mga dua. Na, ano? Atak. Bang! Ano? Dak, panik ka na kabayan. Dai, po. Ay! Hoy! Tarongin mo ba? Hindi ka lalay sa iyong buhay mo. Pag hindi mo yan nasod, buhay mo mawawala. Pa! Bay, tarongin mo kasi. Pak ka rin! Mata, mata, res! Mata! Oh, mata, ganito lang alaga ako pa. May idol namin si Mimi yan eh. Nagbaban lang eh. Mi, Hoy! grabe na yun. Ay, yan. Bay. Patay ka, mang!
Pindiring mo bla. Ah! Nagpakita tingog na, wanon.